Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose og si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo: Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miabot usab sila or miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo, usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon, Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug moingon kang Maria nga inahan sa bata: Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus nagrepresentar sa tanang katawhan kay siya man ang atong gitawag og bugtong magpapataliwala, the only mediator gikan sa Ginoo og sa tao, aron kitang mga tao dawaton sa Ginoo didto sa langit og ang Ginoo madawat sad nato dinhi sa yuta. Kamo karon, nidawat na ba mo sa Ginoo? Kinsa dinhi ang tinuod nga midawat sa Ginoo? Taas sa kamot. Maayo kay ang uban wa mo pataas. Kinsa may unang midawat sa Ginoo, mao si Maria og si Jose. Kay sila man gyud maoy nahimong ginikanan. Nya ang sunod dayon si Simeon. Nya duna pa ginisumpay ani katong propeta nga nganlag Ana. Sila maoy midawat sa Ginoo. Og nganong nakahimo man sila pagdawat gani, nakahimo sila pag-ila ba nga mao na ni ang Ginoo tungod kay gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nya nganong gigiyahan man sad sila sa Espiritu Santo? Ang nag-una gyud nilang batasan, maampuon. So kanang mga taong magsigig ampo, mao na ang tinuod nga midawat ni Kristo or makadawat ni Kristo. Sige ba mog ampo? Sige. Ayo. Ikaduha, nangandoy sila og kaluwasan. Dili sa ilang kaugalingon, kung dili kaluwasan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Salvation. Kamo, nangandoy ba mo nga maluwas ang inyong silingan? Andoy. Kinsa dinhi ang kanunay nagampo nga ang akong silingan maluwas unta? Taas sa kamot. Ayaw pamakak. Ah, maayo. So, mao sad na ang gipangandoy ni Simeon, mao sad na gipangandoy ni Maria og ni Jose. Kay gani nagduda si Maria sa dihang giingnan siyang magmabdos ka, pero ang gigamit gyapon sa anghel, mao ning bataa ang muluwas sa katawhan sa Israel. Si San Jose sad, aksyog biya, gisultihan gyapon magmabdos siya og bata ug mahimo siyang Emmanuel ug nganli siya Jesus. Jesus pasabot ang Ginoo nagluwas sa iyang katawhan. Ah, kaluwasan gyapon sa katawhan, mao tong nisunod si Jose. Kamo ron, kung ingnon mo kanang imong pagpalit og slot makaluwas na sa katawhan sa San Vicente Ferrer Parish, mopalit ka, dili? Palit. Ah, so kang sulti ah. Niya nganong gamay pa maning atong halin. Bita dako-dako na atong halin karon kay niabot na og 18,802 slots. Ah, pakpak. Mayon tag karong Domingo moabot na ni og 20,000 kay aron mapaspasan na natog trabaho ang atong kumbinto. Sugod na matong kumbinto og trabaho. So, mao na kaluwasan sama ni Kristo, sama ni Jose, ni Maria, og ni Simeon, og uban pa, mahimo sad tang mga kahayag. Mao to nga ang atong kandila gidagkutan didto sa may pultahan nga nagprosesyon ta dinhi nga nagdag kandila. Pasabot ana kita na karon ang konkreto nga mga kahayag sa kalibutan. Gilingi ay mong tupad. Ingna, congratulations, ikaw na ang kahayag sa kalibutan. Sige, ingna. Ah, wa gyud mo lingi ang uban. Wa man gani mo kasabot kung kahayag ba mo sa kalibutan, no? Kada gid nato bunyag naa gid ng kandila. Part gina sa normal nga pagbunyag kana gyung kandila. Sa ato sad nga simbahan, kada misa naa gid ng kandila. Inighimo natog sakramento sama anang kasal, naa sad ng kandila. Nga naman nagsimbolo na og nagpahinumdom nga mahimo gid tang kahayag. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga umaabot na ang adlaw diin ipadala ang iyang sinugo niya. Niingon dayon diri, hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Nganong pari may giuna dinig hisgot? Wa man ingon katawhan. Nga naman, tungod kay ang pari man maoy kanang representative, maoy tig-distribute sa mga grasya sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Sa ilang panahon, sa mga Levita nga pari, ang trabaho sa pari adto ra gid na sa templo, di na siya manginabuhi, di na siya mag-uma, di na siya mga trabaho, ang iya ang pag-atimas templo, tig-distribute sa kaluwasan sa mga bahandi nga espirituhanon. Hangtod karon, mao sad nay among primary kaning job dinhi sa kalibutan, ang pag-distribute sa kaluwasan. Pero mangulikta sad mi. Mangulikta kay unsa may among i-distribute og way makulikta? No. Muna kamo sad, kita tanan nga gibunyagan, duna man tay gitawag og common priesthood. Mao na ang ato sang buhat, kamo mang-distribute sad mo. Mao na dinhi sa misa, symbolic na nga naatay offering. Offer ba? Nga na bang ihog sa sibot? No. Pirmi ba gyud mong muhog sa sibot? Anang kolekta? Permi. Oh, kana nakabuhat na mo sa inyong pagkapari. Unya, duna sad tay trabaho sa pagkahari. Mao nang niingon diri, kinsa kining hari sa himaya? Ang Ginoo mao siya. Ah, katasan mga hari sad ta. Unsa may trabaho sa hari? Magsigi og higugma sa iyang katawhan. Mao na si Jesus nahimong hari natong tanan kay sige siyang higugma. Nya pinaagi aning maong gugma, dad-on ta niya subay sa dalan nga padung sa langit. Mao nang gitawag sa siya Good Shepherd. Ang iyang pagkahari, Good Shepherd. Ilingi ay mong tupad. Ing naasa nimo gidaron ang imong pamilya, sa langit o sa impyerno? Yeah. Kung magsige na kag pamalikas diya sa imong pamilya, asa man na nimo dadon? Sa impyerno. Magsige kag sugal isip amahan or inahan, sige kag sugal, asa man na nimo giday imong pamilya? Impyerno. Ah, kibaw man diay mo. Magsige mo og rosaryo, sigig simba, asa man mo giday imong pamilya? Sa langit. Magsige kag panglatos anang imong mga anak, sige kag pangusi, sige kag yaw-yaw, asa man na nimo gida? Ah, very good children. Imong tudluan imong mga anak sa paghigugmas ilang mga kaaway, nga dili mangaway pero mohigugmas mga palaaway, asa man na nimo gida? Sa langit. Ah, magsige kag inom anang pills, magpalaygit ka, asa man na nimo gida imong pamilya? Impyerno. Sige kag pakolor ana imong buhok, sige kag pangiskis ana imong kilay, sige kag paputi ana imong naong, asa man na nimo gida imong pamilya? Biyote ra na, Father. Ay nalamog tubag kay sakit na. It's beauty. Sakit-sakit na to. Sige lang. Mao na nga duna sa function matod pa diri sa ikaduhang pagbasa nga sanglit ang mga tao miambit man sa ilang mga kaning amahan, si Kristo sad miambit sa atong pagkatao aron pinaagi niini iyang laglagon ang yawa nga maoy naghatag natog kahadlok sa kamatayon. Pasabot, musangyaw sad ta sa maayong balita, ang balita nga di na ta mahadlok ni anang kamatayon. Mao ni ang trabaho sa propeta. Ang propeta magsangyaw nga maisugon ug unsa may isangyaw? Maayong balita. Kung hatagan mo maayong balita, mahadlok mo o dili? Pananglitan ingon ang imong anak mabdos na. Maayo ng balita o dili? Maayo. Depende og kinasal. Unya kay high school pa man, mabdos na, maayong balita o dili? Maayo. Basta mabdos, maayo ng balita kay namabdos. Sama gud ni Maria, maayo man tong balita nga namabdos siya 14 anyos. Mga gibana-bana, mga 14 anyos man to namabdos si Maria. Wa pa gibana. Maayong balita man to, basta mamabdos. Pero imong sangyawan ang imong anak, "Day, di pa man mo kinasal, nganong namabdos man ka? Lisod kaayo ang maayong balita nga naa sod sa imong tiyan, imong dad-on sa kinabuhi nga nahimong makasasala, kay ang sala daotang balita man." Oh, di ba? Anaon na nimo pagsulti? Congratulations kay mabdos na ka. Pero pagbantay kay basig di ka kamaong muhandol ni anang maong grasya kay wa pa man mo'y kasal. Ana. Mao na'y pagsangyaw, dili kay ikang animala ka, gabiga-biga ka ditong buanga ka, unsa man ana mo'y kwartang ikapakwan? Sama ka, ha? Resulta na, resulta na. Kanang akong sigsulti nimo, kanang imong pagkamasinupakon, awa na, patay ka diya. Di na na propeta. Di na na makaluwas ng istoryaha. Tamparoson pag yun. Ah, samot na yun. Bunan pag yung pamuyboy, gausik-usik lang kas atong gasto. Gadahom kung nisuod kas eskwelahan, gapunay man day kag patukhang anang imong uyab. Wa ra ba sa nay klaro? Ah, wa na, samot na gyud. Lata na kayo. Ah, pagkaugma, bitay de especie. Oh. Di ba? Pero ang imong ingnon, "Congratulations kay ang Ginoo mihatag ini mog dakong grasya, mahimo gining kahayag sa kalibutan." Sala kanindot gud, ma. Next year na sad, ma. Kay magsige jud kog spread og light. Ah, light from darkness. Kay dito man sila ngit-ngit gikan. Yan, ni light dayon. Dili oy, sangyawi. Sangyawi ba? Nya samtang wa pa mahitabo, higugmaa ang imong anak, dad-a siya sa dalan sa gugma, sa pag-ampo ug sa pagkamanggihatagon para sa kaluwasan, dili pagkamanggihatagon sa iyang lawas pinaagi anang pag-short-short ug mugbo kaayo, sulob anang spaghetti diri, pakita anang ilang mga dughan og mga puson nga hastang pari di na maluwas, galisod na kawas. Mao na, di sangyawi, ayaw pa sangyawi anang ingna di murag di man amoy sangyaw sa propeta day kanang imong gipakita imong lawas, ang imong maayong buhat, dili ang imong maayong figure, kay makadaot na ana ba. Mao na kining karong maong pista sa Candelaria, nagpahinomdom ni nato mahimo tang kahayag sa kalibutan sama ni Kristo. Unsaon man, puy-an nato ang atong pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari matag adlaw. Manindog ta.